Kumusta kamong tanan dinha sa Pilipinas o sa ubang lugar? Maayong Pasko. Maayong Pasko kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga kita makabaton og kumplito nga kalipay nganuman tungod kay atong mahinumduman atong i-celebrate ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Magpasalamat kita dako gihapong kalipay nga kita gihatagan og espesyal nga gasa. Sa tanang gasa mao ni pinaka-espesyal kay ang bugtong anak niya iyang gihatag aron nga mo'y muluwas kanato nga maoy mulukat sa atong mga sala. So hinaut pa unta nga atong dawaton kining special nga gasa nga sa atong pagtuo o pagsalig kang Hesukristo kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So this is a good news sa atong tanan. Ang kaluwasan dili tungod sa atong binuhatan kundi gasa sa atong Ginoo. So kumusta kamong tanan dinha? Dako akong pasalamat nga kita makatuon gihapon. Hinaot pa unta nga ang Valle Hermoso gihulngan aduna mo'y gamay nga Christmas party. O kami diri sa Regina, Canada, maayo lang ang tanan. Pero tugnaw na kaayo diri apan tungod kay dugay namin diri mga 45 na katuig, sobras 45. So nahibalo namin na bugnaw kaayo. So amo lang antuson usab ang kabugnaw. Usahay moingon ko mas maayong bugnaw kaysa init kaayo. So daghang salamat nga kamo naminaw gihapon ni ining atong Bible study. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong Ginoo nga maoy magauban kanato karon. Bilang dako kayong respeta sa atong Dios, atong ipiyong ang atong mata, atong iduko ang atong ulo, o kita makipag-istorya sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Among amahan nga maoy gapadala ni Hesus dinhi sa kalibutan, mga maoy gahatag og pinaskuhan. Sa ngalan ni Hesus nga maoy nagpakamatay didto sa Kalbaryo. Sa ngalan sa Espiritu Santo nga mo'y musulod sa among kasing-kasing. Ginoo, nagaampo kami nga hinaot pa unta nga imo kaming tabangan aron nga among masabtan nga kami maka-celebrate og tinuod gayud ni ining Pasko. Hinaot pa unta nga amo kang imbitahon nga mosulod sa among kasing-kasing karon. Pasayloon mo unta kami sa among mga sakasalanan. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. So akong nauna-unaan kay Pasko karon, pila na lang kaadlaw, akong ginaunaan nga atong ibalik ang atong Bible study, just a reminder, paalaala, may tungod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Atong abrihan ang atong Bible dina sa Kapitulo 2 sa sinulat ni San Lucas, Kapitulo 2. Dina atong batbaton, atong hinumduman ang pagkatao ni Jesus. Aron nga sa atong pag-celebrate karon nga kita malipayon kay atong nasabtan og unsa ang tinuod og unsa ang reason, ang rason ngano nagpadala sa Ginoo ang bugtong niyang anak nga mao si Hesukristo. Okay, atong basahon sa Kapitulo 2. Magsugod kita sa versikulo 1. Ang title ni ining paragraph mao ang pagkatao ni Jesus. Guys, gusto lang akong mahibaon ninyo nga kadaghanan kanato miingon nga Hesukristo. Siguro ang paglantaw ninyo nga ang apelyido ni Jesus Kristo. Dili sa Griego bot ipasabot
manluluwas or Messiah, Jesus nga manluluwas, Jesus nga dinihugan. So mao ni Kristo, Messiah ang gisaad sa Ginoo. Okay, without further ado, sa dili kita maglangay-langay, atong basahon ang versikulo 1. Ni atong panahon may pakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibok gingharian sa Roma magpalista. Sa ato nang natun-an nga ang Roma ang pinaka-powerful nga country sa unang panahon. Iya ang North Africa, iya ang England, iya ang Europe, iya ang Middle East, ug iya usab ang gamay kaayo nga country ang Israel. So, nagpakanaog siya dako kayong sugo nga ang nagpuyo sa tibok gingharian sa Roma magpalista. Duha ka rason nganong gusto niyang mahibaw-an. Ang number 1, nga kay sila expansionist. Gusto silang makakuha pagdaghang gyud kaayong mga nasyon, mga yuta. So gikinahanglan niya ang army. So gusto nang mahibaw-an kung pila ka teenager nga iyang mahimong sweldoan aron nga mahimo ning army. Ikaduha, it's because of money. Kwarta. Gusto niyang makabuhis. Kay kining mga Romanhon, nagpabuhat sila mga dalan. Ang dalan nila sobra sa 50,000 ka kilometro ang ilang gipabuhat. Bisan karon moadto mo sa Europe, moadto sa England, usay makita pa nato ang dalan nga ilang gibuhat. O 2,000 na ka libo ka tuig karon. So mao rason sa emperador. Versikulo 2. Si Cyreno mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pangpalista. Busa, versikulo 3, ang tanan miadto silang tagsa-tagsa ka lungsod aron sa pagpalista. Versikulo 4, gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea. So kita nahibaw na nato sa atong pagtuon nga ang Nazareth tuwa sa northern Israel, sa probinsya sa Galilea. Tuwa dito ang Lake Galilee. So taga didto sila. Lungsod sa Nazareth, miadto si Jose sa Judea. Jose ang stepfather sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod man sa Holy Spirit nga nabuntis si Maria. So verse 4, gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem. Kining Bethlehem, pila ni ka kilometro, sobra sa 70 siguro ka kilometro ni gikan sa Nazareth paingon sa Bethlehem. Kay mo ni atong panahon na walay habal-habal, walay motorsiklo. So ang ilang sakyan, dili eroplano, kundi asno, gamay kaayong kabayo. So dugay silang mabot, o siguro dili kay maayo ang dalan. Lison ang kinabuhi, kay posible nga si Maria buntis mga 8 na siguro ka bulan. Sorry. So miadto sila sa Bethlehem. Ang lungsod nga natawag ni Haring David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man niya si Haring David. Ang Bethlehem, ang buot ipasabot ni ini Beth, balay, Lehem, sopas or tinapay. So kini ang buot ipasabot sa Bethlehem, balay sa sopas. Siguro daghang kaayong mga wheat, mga trigo ni atong panahona. So dito sila sa Bethlehem. So ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasaunon nga si Maria. Wala pa sila nakasal. Uban si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Og samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. So lisod kaayo to kay
Posible nga wala sila paryente didto, wala sila balay nga kapuy-an, pero nanganak didto si Maria. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, mao ni si Jesucristo. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan, kay wala na may luna sa balay nga abutanan. So matingala kita, ang gabuhat sa kalibutan, ang gabuhat sa mga bituon sa galaxy, di na lang natawo sa pasungan sa usa ka pobre nga balay. Siguro posibleng bugnaw kayo katong panahona, o siguro mihila og gusto ang atong Ginoong Jesucristo, o matingala kita nganong wala man siya gipanganak sa usa ka palasyo, sa usa ka dakong balay nga siya may tag-iya sa kalibutan. Siya mang all powerful. Gusto niya sa atong Ginoo nga sa humble nga pagsugod sa iyang kinabuhi, nga gusto sa Ginoo nga makahibalo sa mga kapobrehon sa mga tao. Nganuman, kining Bethlehem, kini gitagna na ni. Gitagna mga 500 or 600 years before this nga ang Misaya mataw sa Bethlehem. Gitagna na. Sila taga Nazareth. So unsaon niya nga di na mataw sa Bethlehem nga pila ka kilometro. Gigamit sa Ginoo ang emperador aron nga sila makaadto didto. Kay for 500 or 600 years gitagna nga di na siya sa Jerusalem mataw. So bisag unsa pay plano sa emperador, ang Ginoong masunod sa iyang plano. Ang sunod nga paragraph, ang title mao ang mga magbalantay sa karnero ug ang mga anghel. Ang magbalas ni atong unang panahon, ang magbalantay sa karnero, usa sa trabaho nga mao'y pinakaubos nga trabaho sa ilang society. Ang paglantaw sa mga tao nga sila tinalikway, tinamay sa society. Kay ilang trabaho, magbantay malang karnero. Posible usab nga kini sila dunot kaayo ang ilang sinina. Posible usab nga pila ka bulan siguro nga wala sa makaligo. So ang paglantaw sa mga tao nga kini sila murag walay bili sa katilingban. Wala sila nag sapatos og Nike. Wala sila nagpantalon og Levi's. Pobre kay sila. Og kining anghel talag sa ray makakita sa anghel. So atong basahon versikulo 8, ni atong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Versikulo 9, mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo nga midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Bisang ikaw na mag-ako, malisang kita kung first time una ka makakita og anghel. Nalisang sila og mayo. Pero guys, na akong isulti nga komentaryo nga gamay. Kadaghanan kanato makaingon kita ang anghel, blondie ang buhok, puti kaayo ang skin. Apan guys, kanang pagkaputi gipintura lang na sa mga Italiano mga 400 or 300 years ago, kay mga Italiano mga puti. So ang ilang gipintura nga ang anghel puti. Apan kay balo ba mo nga ang mga Hudiyo, mga kadugo ni Jesus, mga brown,
Mga brown na sila, parihan na nato. So, so gusto kong mulantaw kita sa mga Hudyo ni Joseph, ni Maria, dili sila blonde, dili sila puti, brown sila. May pagka-Filipino na sila. O okay, versikulo 9, mituha kanilang usa ka anghel sa Ginoo ug midanag kanila ang himaya sa Ginoo. Busan na lisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. So niining usa ka bersikulo adunay mga pulo nga importante kaayo sa gisulti sa anghel. Mingon siya maayong balita, ikaduha nga makalipay, ang uba ang sunod makalipay sa tanang katawhan. So kining balita sa tanang katawhan, sa imuha o sa ako usab, dili lang sa mga magbalantay sa karnero. Unsa man giingon niya nga maayong balita? Usahay para sa ato makaingon tang maayong balita o unsa may maayong balita. O ang uban miingon nakadaog ko og Lotto, Philippines or sweepstake, or nakadaog ko sa bulang, or naay hatag nako, mao nay maayong balita. Apan mao ba nay maayong balita ang gisulti diri sa anghel? Unsa man siguro ning maayong balita nga makalipay kayo sa tanang katawhan. Dili lang sila kun dili sa ato kining balita. Kining maayong balita nga miabot na ang gisaad nga Misaya, ang gisaad nga manluluwas. Dili si Jesus excuse me, muluwas sila gikan sa kamot sa mga Romanhon, espirituhanon nga manluluwas. Luwason kita niya sa mga sala. Kay bisan kadtong mga tawhana sa panahon ni Jesus, mga relihiyoso ni sila kayo, maayong tao. Apan gikinahanglan silang luwason. Ngano man, kay ang makaluwas mao lang ang gihatag nga gasa, mao si Jesus. Mao nay kumplito nga gasa nga gihatag sa Ginoo. Siya ang makaluwas kanato. Dili kita ang makaluwas, dili ang atong relihiyon, dili ang atong mga ginikanan, kundili gawas kanato. Outside ang makaluwas ang atong Ginoong Hesukristo lang. Ngano man, kay siya ang nagpakamatay kanato sa atong mga sala. Dili kita makapasaylo sa atong mga sala. Ang Ginoo lang ang makapasaylo. Mao na nga iyang gihatag si Jesus nga mao'y kumplito nga gasa. Hinaot pa unta nga karong Pasko, atong dawaton kining gasa nga gihatag sa Ginoo. Si San Juan miingon nga, for God so loved the world that He gave His only Son, nga iyang gihatag ang only pinakaanak niya. Those who ever believe in Him, kung kinsa to'y mutuo musalig, adunay kinabuhing walay katapusan. Sumao na'y pinakamaayong balita dinhi ni ining balita nga gihatag sa anghel. So dili lang kini sa mga magbalantay sa karnero, kundi sa atua usab ni maayong balita. Miingon ang anghel kay karong gabi una natawo sa lungsod ni David, Bethlehem, ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Ang Kristo, Grego, manluluwas, anointed, dinihogan, Misaya, mao na ibuti pasabot, natawo na. Nagulat sila pila kagatus katuig. Miingon ang anghel, naa na ron. Miabot na ang gisaad. Miingon siya, versikulo 2, mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. So maoray clue, hint nga ilang pangitaon didto.
ang usa ka bata. Versikulo 13, og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Wow! Unsa man siguro ang nakita na dungog sa mga magbalantay sa karnero nga kining daghan kaayong anghel nagkanta. Unsa may ilang gikantahan ba nila ang mga magbalantay sa karnero? Gikantahan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Og nagdahig sila sa Ginoo. Mingon maunay usa ka linya nga ilang gikanta, dalaygon ang Dios sa kahitasan. Og sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. So kita ang gisugo, ang usa sa purpose atong kinabuhi nga magdaig kita sa Ginoo. Hinaut po nga karong Pasko kita magdaig sa Ginoo. Bisan og wala kitay madawat nga pinaskuhan, bisag unsay nahitabo sa atong kinabuhi. Kalisod kita apan magdaig kita kay atong hinumduman nga si Jesus ang pinakakumpleto nga gasa. Busa midali silang pag-adto og nakita nila si Maria og si Jose og ang bata nga naghigda sa pasungan. Nakita nila ilang gibiyaan. Posible nga ilang gibiyaan ang ilang mga karnero. Wala sila maghuna-una nga basig og kawaton ni, basig mudalagan ni. Ang nabutang sa ilang huna-una nga muadto sila kay nakadungog sila mensahe. Gusto nilang makita ang atong Ginoong Hesukristo. So walay problema kung mawala ang karnero, makita lang na nila na. Walang problema nga kawaton, kaya ang pinaka-importante silang kinabuhi, mao nga makita nila ang atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 17, sa diha nga ang mga magbalantay sa karnero nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. So ilang giingnan si Maria, si Joseph, si Jose kung unsay ilang nadungog, unsay ilang nakita. Unsay mensahe sa mga anghel mahitungod ni Jesus. Unsa man siguro ang gibati ni Joseph, ni Maria sa diyang nadungog nila nga si Jesus ang pinakamaayong balita. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahibulong sila nga kinsa man dining bataan ni. Unya na mauli ang mga magbalantay og nag-awit og pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So dako kayong epekto kanila sa ilang sa experience nga ilang na-experiencean karon. Ang ilang mingon sa linya tanan ang iyang kasing-kasing og gibalita nila karon unsa man siguro nausob sa kinabuhi niining tinamay sa katilingban nga sila man ang gipili nga silang unang makadungog sa maayong balita. Wala gisultihan ang mga tao dito sa dako kaayong simbahan, sa mga banggiitan, sa mga relihiyoso, sa mga religious leaders, sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo, sa mga templo, wala. Gipili sa Ginoo ang pinaka-lowly, ang pinaka-ubos nga maoy makadawat sa mensahe. Nausob siguro ang ilang
ang paglantaw sa ilang kinabuhi. Wala siguro sa maglantaw karon nga sila ang pinakaubos, apan mapasalamaton sila nga sila ang gipili. Siguro dako nilang pagsalig na ron, nalipay sila kay ang gisaad miabot na. Ang promise nga Misaya miabot na kita nila. So, nakita nila si Jesus, nausob ang ilang outlook, nausob ang ilang kinabuhi. Ikaw ug ako, kung makita nato, mahibaw-an nato si Jesus, mausob ang atong kinabuhi. Kung kita mutuo ug musalig ni Jesus, adunay pagkabago sa atong kinabuhi. Dili bot ipasabot nga kita dato o kita sikat kaayo, apan ang atong kasing-kasing malipayon. Kay aduna man tay siguridad na. Ang uban mituo nga kung mamatay kita, walay siguro kung sa may tabo. Apan ang maayong balita nga kung kita musalig atong ihatag ang atong kaugalingon ni Jesus, aduna kitay kasiguruan nga kung hain si Jesus at tuwa usab kita, maunay dako kaayong saad nga makapalipay kanato karon. O moadto kita sa versicle 21, sa 8 na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonyas sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Kini duha ka tawo nga gusto kong mahibaw-an ninyo. Versikulo 22, miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo, ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Mao ni tradisyon nila ihalad, ihatag, apan ila po ning paliton og balik. Muhatag sila duha ka pati aron nga ilang kuhaon pagbalik. Miadto usab sila aron paghalad sa usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod. So mao ni ilang cultural tradition or religious tradition. Niining panahon na, kini guys, importante ni. Niining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo og mahadlukan sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo. Kaluwasan, nagpaabot na siya, bisag tigulang na siya, nagpaabot siya nga moabot ning manluluwas. Og gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Tigulang na siguro ni siya. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Mingon siya, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong gisaad nga ihatag. O gisaad nga dili siya mamatay kung dili niya makita ang Misaya. Itugot nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinawon. So, guys, mas maayo nga kita mupanaw sa kinabuhi nga malinawon kung atong giimbita sa Jesucristo nga moabot sa atong kinabuhi. Mingon siya, kay sa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo o maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. So kining himaya, kining
bata kining gasa dili lang sa mga Hudiyo kundi sa tanan apil na tan ni ana. Ang amahan o ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria ang inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Og tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Kay sa dihang gilansang sa krus si Jesus, nakita ni Maria kung unsay nahitabo, unsay pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo. May usa-usab ka propeta nga babae nga ginganlag Ana nga anak ni Penuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya. 7 ka tuig siyang nagipag-uban siyang bana. Unya nabalo siya hangtod sa 84 na ang iyang edad. So sobra na siguro siyang usa ka gatos ka tuig. Wala gay siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa o nagampo. Yadtong gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios og misulti bahin sa bata. Ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. So kining duha ka tawo, mga tigulang, gapaabot nga ang Misaya moabot ug nakita nila. So wala sila gikuha sa Ginoo until nga makita nila ang Misaya. Unsa ka gamhanan ang plano sa Ginoo. Hinaot pa ta nga karong Pasko atong mahibaw-an ang gasa. Mao nga si Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gasa. Hinaot pa ta nga among tanggapin among kuhaon that we are going to accept, that we are going to invite Jesus to come into our heart. Lord, karong Pasko hinapon ta nga amo siyang imbitahon kung kinsa patoy wala mo imbita ni Jesus nga mosulo siyang kasing-kasing. Hinaot po ta nga kini ang tinuod nga panahon karon. Lord, panalangina ang mga tawo karon. Daghang salamat sa imong gasa nga imong gihatag. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.